Akong butangan dire basyara na. Ay, tinuwa. Adira katunay. Ari, tasag. Manood to ta katunay, the best kay niya. Tambo kay ni katunay. Katunay. Okay, namatay. Ang sabaw katunay. Lawel lang sa katunay. May pinggan ton. Ubus na pinggan. Uy, ansa. Ano mga vlogger mga yaw? Oh, Jack. Oy, amagay na, apil ka na. Apil ka na. Press ko sa amon. Kaya kailangan ko ng vlogger sa Butigis. Jack. Oy, Vlogger sa Butigis ba? patakop na.